paps, good morning. Ligo ta sayo mga paps kay mo lakaw taron. Mi adtoon mga paps. We. So update lang ko kung asa mi mo adto. Unang ligo ko sayo. A few moments later. What's up mga paps? Ano mga paps? Gago! O biyahe na may. Bang! Mula ka na ko mga paps. Mahuwat na ko niya. Ready na yung sakyanan mga paps. Sayo rin may makauli ron. Mga paps, naabot na gid mi diri sa Mandawi, sa may Chungwa. Namis Chungwa ron mga paps. Daghang kayo na marking diri sa Chungwa. We. Pero nakaparking rin ginawa ko na yun, kanamay ni kawasad. So muna akong gingan ninyo nga ma-update ko ini kabot na mo sa kumong atuan. Nara ko sa parkinganan mga paps diri sa basement. Wala ko mato sa taas kay kuana, layo na mga paps. Nalang ko diri. Buhat lang ko diri kadali mga paps kay kadali raman mi. Human ani diri. Wapa ko ba kumuli pa mi direkto sa balay. Siguro basin og muli na mi. So ako mo patanawon diri sa parkinganan sa basement. Mo ni ang ilang parkinganan, daghang kayo diri na marking mga paps. Chungwa man daw ini. We, di nga. Ning gawas ta sa sakyanan kay aron og mapawong na to ang makina. Kay bawal nga magpaandar ta diri sa basement. We. Nga ning gawas ta. Dito sa gawas magulat. Kung mo parking mo sa taas, wala dihaganan. Dako-dako nagparkinganan din mga paps. Naiparkinganan silang PWD diya mga paps. Diya muna siya medical art. Muna entrance sa medical art. So sudlo na to ng medical art ron mga paps. Ato na to dito. Let's go. Mga paps, dito kasulod kaya wala tayo face shield. Yaharang ta sa guard. Ayog face shield. So mag face shield ta musod. Stilan marites na di pa lang ko ka si Aaron mga paps, dili gyud ko sa musod, ari lang ko dire sa parkinganan. So magkuha tag face shield. Face shield na ko mga paps. One mag face shield to, mag face shield. Ginagawa mo. Kahiyon man ko mga paps manang musod gid ko. Kato man ang ilang CR sa sod. Wala mag-facial ta. Kuranta ni gastronotron. 5 minutes later. Okay na gid, nakagawas na gid ko. Iyan sa sod. Kaya kasi ako.
Doon kayo mga paps. Iuli na ito itong face shield. Ginagawa mo. Kato ko dili mangita og face shield sila gihapon diri mga paps. Mangita man day gihapon. So, timing gid nga naka dala kog face shield. I know, on permanente man gining na face shield ang ako kuan. Permanente. Gago! Permanente man gining na face shield ang sakyanan kada lakaw. Narito rin magulatra sa sakyanan mga paps. Kung naman tag CR. Minutes later. Mga paps na nami diri sa may sa Manisha UC Mid. Human mi sa Chungwa ganina nami sa UC Mid na sad. Nalimigari diri mga paps. Dagan sa dagang na nagparking dire sa Yosemite mga paps. Medyo gaulan-ulan ang ato ang adlaw ron mga paps. 5 minutes later. Na meron diri mga paps sa shop. Kapit mi. Sa Shell at bang sa Toyota Mandawiwas. Nami diri mi kapit mi kada diri mi mga paps. Three days later. Huwag ka lang umalis. Mga paps na napod ko ron diri sa may Puente Osmeña. Muni ang Puente Circle. Rotonda nila diha. Binago mong lahat, pati ang Okay na mga paps, sumanatag kuha og sudan diri sa may Casino Espanyol. So muli na to sa balay. masasayang mga araw. Padong na muli sa balay mga paps. Makita Nanami dapit sa may Kapitolyo.
Okay, bilis na ito napit. So, nabot na gito sa balay mga paps. So, time to chat out ito. Nabot ito rin sa balay. Chat out sa ito mga YouTubers. Mga group YouTubers. Nagsuporta sa nato sa itong channel mga paps. Labi na ni admin Lupin TV. Hindi ko support sa ilang mga